Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, atong hisgutan karon kining suliran sa mga mag-uuma sa bukirang bahin sa lungsod sa Dalaget mga kapuso, kundi ang ilang mga abot in town nga lata kuno tungod kay wa kini mahatod dinhi sa Dakbayan ug wa kini matumod sa ilang mga suki. Mga itaw katin-awan gikan sa atong mga opisyales kabahin ini karong buntaga makauban nato ang Regional Executive Director sa Department of Agriculture 7 Attorney Salvador Diputado. Good morning, RD. Good morning, Nico. Good morning, Sab, sa atong mga online viewers sa atong GMA Regional TV Live. Daghan kayong salamat, RD, sa pag-uban kanamo bisan sa imong busy nga schedule. Atong unahon, RD, kining estado sa mga mag-uuma nato sa Mantalongon sa Dalaget. Problema sila karon kining ilang mga abot, RD, nga nangalata na lang kay murag wa mahatod sa syudad, wala kaayo mapalit. Unsa atong gihimo nga mga lakang ni RD? Naki-coordinate tayo sa atong mga kadakuan din sa Municipal Agriculture and Natural Resources Office din sa Dalaget. Ingon man sa atong administrator sa ATC sa Dalaget, unya naki-tie up sabta sa atong provincial government sa Cebu. Unya right away atong Friday ni-decide ayon si Governor Gwen nga mupalit ang probinsya sa Cebu og 10 tons nga vegetables. Unya successive na ni siya nga pagpalit. And at the same time, naki-coordinate sad ang atong DA Regional Office sa mga LGU sa Cebu haron kadtong ilang mga vegetable needs matubag, especially unsa kadako nga volume o unsa nga mga klase sa vegetables ang ilang gusto. Karon akong gipangkontak ang atong mga APCO sa tulo ka provinces sa Bohol, Negros Oriental o sa Siquijor haron pwede nga mag-tie up na pud ang upat ka provinces haron magamit gyud ma-remedyohan kining problema sa atong surplus nga mga vegetables. Unsa hinungdan ani RD ngano nahitabo ni RD tungod ba ni sa mga travel restrictions hab kahuot sa atong stricto bali sa atong mga quarantine checkpoints mo nang maglisod sila og lusot? Usa gyud sa epekto ani Nico kinig yung mga travel restrictions nato, no? It used to be nga pila lang ka oras ang pag-travel from the market to from the source to the market, pero tungod ining atong mga travel restrictions, quarantine protocol, mao nang mudugay na madaghan na ang damages sa mga vegetables. Ikaduha, tungod pud ni sa atong problema kay ang atong mga vegetable farmers nagsalig lang sa uwan. Di sila katanom kung why uwan. Mao na nga magtanom sila magdungan ug mag-harvest pod magdungan sad. Mao na nga magdungan og harvest, mao na daghan kaayo ta og stock. Based sa inyong monitoring sa DARD o sa mga LGUs, is this only happening sa Mantalongon ra sa Dalaget or sa uban pod nga mga areas sab nga nag-produce og mga vegetables? Actually, bisan sa ubang mga probinsya parehas. Dili ni kay nahitabo lang ni sa Mantalongon, bisan sa Mindanao, bisan didto sa ubang lugar, ubang region sa Luzon, the same. Naapod sila vegetable glut. Tungod ining panahon nga magdungan ang pag-harvest sa mga farmers, maunang di na pod ma-absorb sa mga consumers. Ani ta sa laing issue, RD? Kumusta karong panahon sa pandemya? Unsay mga pipila sa mga projects gipatuman ninyo sa DARD? Nang hatag sab ang atong Department of Agriculture o tag 5,000 pesos. No? Naghatag tag 5,000 pesos nga ayuda sa mga rice farmers. Unya diri sa Region 7, duha ka probinsya nato dinhi ang i-identify nga rice producers kining Bohol o Negros Oriental, no? Unya sa record nako miabot og 348,365,000 pesos mao ni total amount nga nahatag sa Department of Agriculture ngadto sa atong mga rice farmers nga dunay farm nga 1 hectare and below. Mao nay atong nahatag ayuda na nila sa COVID.
doon ako na infestation sa fall armyworm sa mga kamaisan dinhi sa province of Cebu. Unsa ni measures nga gibuhat nato sa DA ani RD? Tinood na kanya usas sa dako nga infestation dinhi Cebu. Pero matod pa sa atong technician, di pod kaayo dako ang infestation, di pa pod kaayo grabe ang infestation, kay matod pa sa iyang assessment, manageable ra. So dili gyud ingon ana kaayo kakusog ang infestation sa fall armyworm. Kining sa mga fall armyworms RD kung noy problema unsa man mo report lang gyud sila sa inyong office or Yes. sa LGU. Kay kami niko kung makadawat mig report nga nay infestation, while amo nang i-record pero amo gyud nang i-validate. Kay usahay kaning data nga ihatag sa atong mga mouse, usahay dili reliable. RD, pasensya, medyo limited atong time. Message lang nimo sa atong katawhanon RD in closing. Atong padayonon ang pagsunod sa mga lagda sa atong mga namunuan karon, and at the same time let us make use of our time productively. Mananom ta unya kung doon na mo'y panginahanglan, duo lang mo sa atong regional office, sa atong Department of Agriculture or sa atong mga municipal or city agricultural officer. Kay very willing yun ming mutabang, kay na-realize na nato dinha nga during COVID importante gyud kaayo ang pagkaon, kay dili ta kasukol o gubat sa tiyan nga gigutom. Daghan kayong salamat sa imong panahon karong buntaga ang Regional Executive Director sa Department of Agriculture 7, Attorney Salvador Diputado. Ubalik pa mga kapuso ang GMA Regional TV Live.